mayong masinati karong weekend ang mga localized thunderstorms. Hinuon pabiling taas ang temperatura. Alang sa dugang weather update, aniya si Engineer Alkiblat ang OIC sa Pag-asa Visayas. Mayong hapon, ani ang pinakaulaing kalambuan sa dagan sa panahon. Ang good weather system nga ridge of high pressure area padayong magpasulabi sa silangang bahin sa Luzon. Ug base nining satellite image ring atong gitanaw karon, watay gimonitor nga bad weather system nga niepekto sa nasod. Busa mga kapuso, sa mga sunod nga 24 oras ang tibuok Visayas padayong makasinati og kasarangan nga panahon. Panagsa ngadto na sa pagkamadag-umon ng kalangitan, idubanan kini mga patak-patak nga mga pagulan hilabi na sa hapon o gabi tungod sa localized thunderstorm pero magpasulabi gyapon ang kainit sa adlaw. Hangin hinay ngadto na sa kasarangan nga nagikan sa bagatang silangan ngadto na sa paghabagatang kasadpan ang mohoros sa tibuok Visayas ug ang kadagatan magpibiling malinawon ngadto na sa kasarangan ang pagbalod. So ang mga gagmay sakinang pangdagat sa masasakayan libre gyapon mulawig pero magbantay lang sa panahon nga dunay thunderstorm kay wala tay gale warning nga gipaepekto. Ang dagat muhunas ugma sa may alas 4:11 sa kadlawon o mutaog alas 10:01 sa buntag nga may gitas-on nga 1.43 meters. Para sa range of temperature diri sa Cebu 26 to 34 degrees Celsius, sa Bohol, Leyte ug Siquijor 25 to 33 degrees Celsius, sa Bacolod 26 to 34 degrees Celsius, sa Tacloban 26 to 32 degrees Celsius, sa May Maasin 25 to 33 degrees Celsius. Ug doon na katumbas nga heat index nga nag-range og 42 ngadto na sa 44 degrees Celsius ug diri sa Cebu 44 degrees Celsius para dangerous para sa heat stroke. Para sa extended weather outlook sa Sunday ngadto na sa Monday, diri sa Metro Cebu taas ang temperatura nga mabot gyapon og 34 degrees Celsius og kadto sa Tuesday mapaabot gyapon ang patak-patak nga mga pagulan tungod sa thunderstorm ilabi na gyud sa hapon og gabi. Ingon man sa nabiling bahin sa Visayas. Mga kapuso, kanunay nita nakasinati og thunderstorm. Kay balo ka ba diin gikan ang thunderstorm? Sa kadaghan sa clouds nga makita nato sa kalangitan, dunay espesyal nga cloud nga gitawag og cumulonimbus. Usa kini ka espesyal kay baga og taas nga moabot og 9 kilometers ang vertical extent lahi kini sa uban nga clouds. Sinumdumi kini mga kapuso kay once nga moitong na gani ni nagdaan na kini hulga sa kinabuhi sa tao sama sa lightning strike o kining kalit nga bundak nga kusog nga ulan nga pwede makamugnag baha og dahili sa yuta. Ingon man ang tornado o kining gitawag natog unos. So mga kapuso, seryosoha ang mga thunderstorm warning nga i-issue sa Pag-asa before ni siya nga mo occur. Busa karon kay bawo na ka mga kapuso. Ang adlaw mo silang ugma sa may alas 5:22 sa buntag. Para sa dugang informasyon, may mong bisita sa atong official website bagong.pag-asa.dost.gov.ph o sa mga social media accounts sa Pag-asa na nakita sa inyong TV screen. Maupad itong pinakaulahing kalambuan sa dagan sa panahon. Gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Pag-asa Visayas, Alkiblat para sa Balitang Bisdak. Dagang salamat. Happy weekend mga kapuso.